Dear Mommy Joy, tawagan lang ko sa pangalang Carmen. 31 anyos, dalaga. Na ako'y uyab, na nagapangidaron og 35. Taas kaayo ang sugilanon, Mami, kung sugdan pa nako sa ako ang pagkabata. Sa akong paningkamot, tungkol sa kapobrehon sa akong mga ginikanan, nakahuman ko sa akong pag-eskwela. Pero bisag kausa, wala gyud ko naghisgot sa ako ang mga ginikanan ni Ana. Na ila kong gipasagdan, nga wala ko nila gipa-eskwela, na nakahuman ko tungod sa ako ang paningkamot. Never ko na sinasabi yan sa pamilya ko. Karong nakatrabaho na ko, Mami. Grabe ang ako ang mama. Kay gusto gyud niya kung unsa ang iyang gusto mo ay masunod. Ilalimang ka naabot na ko og 31. Sige lang gihapon ingon nga dili magpanguyab. Kay dili pa niya gusto nga magminyo ko. Giunsa man intahan bago nauna sa ako ang mama. Atong una nahimo kong sunod-sunuran, Mami. Hangtod nga, nag-edad pa lamang ko og 15 anyos. Giing na ako niya nga kung gusto doon ako nga. Maabot ang ako ang pangandoy sa kinabuhi. Kinahanglan ko nung maningkamot ko. Mag-working. Maupoy na sunod, Mami. Kinikita man po na ako nga. Dili man gyud ko nila. O dili man gyud sila mag-obliga sa ilang kaugalingon para sa akong pag-eskwela. Ako na lang gikalipay na ila kong gipalakaw sa edad nga 15 para mag-kinabuhi o kaugalingon ako. Nang-apply ko og trabaho isip katabang o naka-eskwela ko. Wa na gyud gumuhawa anang akong amo. O gitarong gyud na ako ang akong serbisyo sa ilaha. Muha nga hangtod nga sa dihang ma-eskwela na ko. Wala gyud sila nagdumili. Ilabi na kay atong higayuna. Humanapod og eskwela ang iyang mga anak. Kay idaran naman sila. Maotog itrabahoan yun ako og maayo. Uutan man pud ang mga anak og maayo sila nga pamilya. Mao nga nagmalampuson ko. Inig na ako'y klase. Diligyod sila manugo sa ako. Sila pa ang magpahinomdom nga ang oras. Sa imuhang klase, masig makalimot ka kay sige kag trabaho diha. Muna'y gihigog man ako sa ilaha kay makasabot yun. Mauto mami nga, nakaingon ko, mauna niya ang akong pamilya. Hangtod pagka graduate na ako sa college, nag-migrate ang ako ang mga amo sa Canada. Dugay na gyud na nila gipangandoy, pero tungod kay gi-eskwela pa ang mga anak, wala sila mulakaw. Karon tuwa na gyud sila. O gani ang ubang mga anak, tuwa na pod, gawa sa isa nga nagapabilin, kay dili siya ganahan dito. Pero nakaadto na siya. Mibalik, hindi daw siya ganahan dito. Maoto mami nga, solo niya. Kung unsa man ang naaya, ang iyang mga ginikanan din sa Pilipinas. Maoto ning hangya po siya kay babae man po. Matod pa niya, Carmen. Masig pwede nga, ayaw kong biyahe. Karon nga nakahuman ka na, okay lang man manarbaho ka. Pwede po na magkuha o katabang nato. Kaya pareho naman ta nagatrabaho. Pero ayaw lang yun pagbiya. Kaya at home na kaayaw ko sa imuha. Duha ka tuig na nag-uban yun me. Pero niabot sa punto nga. Gikinahanglan na nako nga muuli sa ako ang lugar. Kaya gusto nako dito magserbisyo isip. Maestra. Nadawat na ko dito, naka-item ko. Maoto nga, nananghit ako niya. At least katong katabang among gikuha,
Nasuod na pod niya og buutan man pod. Grabe iyang hilak sa ako ang paghawa. Pero unsaon man nato, matod pa niya. Dili man ta ka pwede pugngan hangtod sa hangtod. Kay naa man pod kay kaugalingong panlantaw sa imong kinabuhi. Oto ni uli ko sa ako ang mga kinikanan. Aron magtudlo sa amo ang lugar. Maoto, maestra na ko. Ibawalan ko nga mag-uyab-uyab kay matud pa niya kapita ka sa atong kalisod. Kinahanglan nga, mintras buhi mi, masuportahan mi nimo. Murag dalain ko sa istorya sa ako ang mama. Obligahon ko niya sa ilaha. Unya ang akong kaugalingon, kalimtan ko na lang. Pero wala na ko nagsunod na ako'y nakaila nga. Lalaki po nga akong nagustuhan. Nakiguyab ko niya na way kalibutan ang akong mga ginikanan. Akong gisultihan ang akong uyab na mauni ang gusto sa ako ang mga ginikanan. Pero dili katuo ang akong uyab kaysa akong edad nga 31. Mahimo pa kong sunod-sunuran sa akong inahan. Paano mga mami, medyo na-upset ko. Hangtod nga na-realize na ako nga, igulang na ko. Ano sa pamang kumalipay para sa akong kaugalingon. Padayon nga nagatago-tago kami sa akong uyab. Pero tungod kay 35 na po siya, natod pa niya, magminyo na ta. Ano sa pamay atong hulaton? Hangto di ay nga matigulang ka, di ta magminyo, mintras buhay ang imong mga ginikanan. Ano di ay? Oto, giingnan ako nga nagpabuhi sila sa ako, ah. Matod pa niya, asa dahi o ba niyo mga egsuon? Manglakaw nga akong mga egsuon nga uban, o nangamin niyo po. Ako lang manggani ang nakahuman sa among pamilya. Kaya nag-self-supporting ko. Noto, ingon niya nga ayaw na in town. Di man sa gitudlo ang taka o ingon ani. Ayaw na pagsunod sa gusto sa imong inahan. Kinahanglan magminyo na ta. Oto, ingon niya nga, maadto daw siya sa amo ang balay. Magpaila daw siya sa ako ang mga ginikanan. Bahala na daw kuno kung unsa ang istorya nga iyang madungog. Dili lang daw kuno kung mabalaka. Kay, kaya man niya i-handle ang maong situation kung sakasakali. Oto, mami, mahal na ako ang akong boyfriend. Buutan kaing tao. Disiplinado og nagdako nga disiplinado sa mga ginikanan. Og duha lang pod sila ka magsuon, babaeng lalaki. Ginapangayoan na sila gapo sa iyang mga ginikanan. Bato, inako sige. Pero sama sa akong gisulti kanimo, maging andam ka kung unsa man ang imong madungog. Tuod man, naguli siya og sayo. Kabalo naman ko kung asa siya kapuyo. Matod pa niya mag-uli daw siya og sayo kay magluto para sa panihapon. Aron dito na daw kuno ko manihapon. Magluto ko, ugiing na ako ang mama nga. Magluto ta, kay na ako'y bisita. Matod pa sa akong mama, kayin sa diay ng bisita ni mo. Ako siyang kiingnan nga unya naman. Mailhan ra ni mo. Pagka alas 6:30, nag-abot ang akong uyab. Ato akong gipaila-ila, ina ko, ma. Ang akong boyfriend, huwag akong gisgutan ang pangalan. Sa dihang gikuha sa ako ang boyfriend ang iyang kamot, aron mo amin. Wala gihatag iyang kamot, lain mitalikod. Wala yun nagpa-apekto ang ako ang boyfriend.
dayon ang ako ang papa. Kanyang gilamano. Pagkatapos, way tingog si papa, nag-smile. Ang gagdag pa ni hapon ang lingkod mi. Pero akong mama dili madrawing ang naong. Pagkatapos, pagkumanamog pa ni hapon pati ako na sorpresa sa ako ang boyfriend. Matod pa niya, salamat kaayo nga gipadayon ko ninyo. Salamat sa panihapon. Salamat kay nailhan na nako ang mga ginikanan sa ako ang future wife. Ibundak sa ako ang mama ang kutsara sa emplato. Igunitan siya ni papa. Kay gustong mutindo. Maoto, nagpabilin si mama sa lamesa. Matod pa sa ako ang boyfriend. Lugay na ko gusto nga mailhan mo tungod kay mahal na ko ang inyong anak. Pero ginapugnan ko niya nga mo adto diri kay dili pa daw ninyo gusto nga mag-boyfriend siya. Sorry kaayo kung na-break na sa inyong anak. Naanamanggod ni sa hustong pangidaron. Kinahanglan na po ni namo na magbuo og kaugalingo namo nga pamilya. Pero dili buot ipasabot nga kung magninyo mi, makalimot na mi sa among mga ginikanan. Og dito ning tingog ang ako ang inahan, natod pa niya, dong, dili kyun mahitabo ka na, kay dili pa na ako gusto paminyoon ang akong anak. Magunsa na lang mi kung magninyo na siya. Dayon ni tubag ang ako ang boyfriend mami nga ay kabalaka. Kung gusto nimo nga diri mi mamuyo, okay ra pod. Para na amay kauban. Pero nagdumili gyud ang akong inahan. Matud pa niya wala koy plano nga magdugang og anak. Didto, feeling ko murag na upset pod ang ako ang boyfriend. Matong ingon niya, sige po. Ang importante nakabalo na mo. Og naghatag yun pod ko og respeto sa inyo. Pero gusto ko makahibalo ka mo. Mamusugot ka mo o sa dili. Magminyo kami. Dito mami murag na korat pod ko sa ako ang boyfriend. Na diretso kaayo ang istorya. Motong gitanaw na ako siya. Pero ayang gigunitan ng akong kamot. Ang murag buot ipasabot. Kalma lang. Taas ka iyang istorya. Kabalo mo, sa amo ang edad, pwede na gani may magminyo nga di mo kahibalo. Kay naanami sa mga edad nga ang ngayon na mo desisyon para sa among kaugalingon. Pero kay kong ingon anak man mo, ayaw intaw ninyo himo ang mawala ang respeto sa inyong mga anak tungod sa mga personal ninyo nga katuyuan. Dili po din niyo pwede huktan, itali ang inyong mga anak tungod sa inyo. Dili mi responsable sa amo ang mga ginikanan. Kamo ang adunay responsibilidad sa inyong mga anak. Og nakabalo ko nga si Carmen nakahuman sa pag-eskwela sa kaugalingon niyang paningkamot. Pero nakita ba ninyo kung giunsa mo pagmahal sa inyong anak? Bisan og wala mo naga kalisod para maka-eskwela siya. Pero nagapatali ihapon siya sa inyo hatungod ka na sa respeto o paghigugma sa ginikanan. Pero murag, inyong gipahimuslan ang kaayo sa inyong anak. Nagikuhaan na ninyo siya og katungod para siyang kaugalingon. Ikuhaan ninyo siya og kaugalingon niyang kalipay na magkaroon og kaugalingong pamilya. Dito na ko nakita, mami, nga wakatingog ang akong mama. Naduko ra. Og naagdula-dula sa iyang kamot. Aminaw na po na igugyot siya. Pagkataod-taod, mintindog siya. Og nagpabilin si papa. Dito gigunitan sa ako ang boyfriend ang kamot sa ako ang papa.
Salamat kaayo po. Kaya wala mo'y pagdumili sa among gusto. Ikaw na ang bahala. Sa mama ni Carmen. Oto, mami. Dayon na nang hita ang akong boyfriend yung umuli na. Ako siyang gisend off. Pag dito sa gawas, iya kong gihag. Pag-iingnan ko niya ayaw kabalaka. Wala ko'y kahiubos. O ginaot nga dilipod mahiubos ang imang mama sa akong istorya. Kinahanglan man good nato siya diretsuhon. Kay basin sa iyang pagtuo, tama po ang iyang gibuhat. Tungod kay wala mang kay objection. Wala mang ka nagadumili, sunod-sunuran ka man. Wala may resistance. So mauna. Ayaw ka bala ka. Pagkabuntag, akong gipanidan ang akong mama. Wala ko niya kitinggan. Pero ako gihapon gihimo ang akong nakasanayan kay naga-good morning yun ko ana sa iya haog. Ginahag na ako siya. Paghag na ako sa iya haog na good morning ko, wala gyud siya matingog. Igora po siya nagluto, butang sa lamesa, tapos maghawa. Igora po guning kaon kay magtutlo man ko. Talo na kabulan ang nangagi, managin mo balik akong boyfriend. Pero wala may nag-away. Talagsarap po'y may magkita kay busy daw ko no siya. Sabi na ako kung mag-give up na siya, mami. Sumaot pila kabulan ang nangagi. Mag-upat na kabulan, sukat niya nag-adto siya sa balay. Isundo ko niya sa eskwelahan. O giimbita ko niya para mag-dinner. Pagkatapos sa dinner, namalhin mi og kapihan. Nag-coffee mi dito. Og dito gipakita niya sa ako ang tulo ka klase nga trahe. Gipapili ko niya. Available na daw to. Og ingon man ang mga ang entourage. Matod pa niya kung kinsa daw akong ibutang dito. Naba daw ko idugang, naba ko ibawas. Nasyak ko. Mutuingon na ako sa iya, mauni imong gikabisihan. Ingan siya, oh. Naanatay venue sa reception. Okay na ang simbahan. Ang pagpili na lang nimo sa imong gown. Ug kung naa kay idugang sa invitation. O tugiing na ako nga ikaw na ang bahala mag-fill up. Wala ko'y ihatag sa imo, ha? Tutal, naaman tayo mga friends o common friends. It's up to you. Pero ang ninang o ninong gusto na ako, tatlong pares lang. Ayoko ng marami. O to, mami. Malipay siya, gihag ko niya. Thank you, sabi niya. At least ako gilisdan. Ako siyang giuyunan, mami, kay nga no, nag-effort ang tao. Huwag asukuan, assured ka ayaw ko. Ko, common, ura ka ayaw. Para sa ako, aka nang ayang gihimo nga kung mahal ni mo ang tao. Mag-effort cute ka. Maoto, ginan ako siya. Paano si mama? Ingon siya, nagpahibalo na ta sa iya, ha? Huwag na-schedule ang kasal, ipahibalo po na to. Preparahan po na to siya og sa nina, ang mga parents mo. Huwag mo add to pa ko para pamalayan ka huwag isulti ang schedule sa ato ang kasal. Pero dili ka na nagakahulugan na siya ang masunod kay tigulang na ta.
Paoto, mami. Inako siguro mas earlier na muadto ta. Lili ka nang muadto ka karun niya. Sunod adlaw kasalo na ta. Lili na makapaghuna-huna ang ako ang mama. So, maoto mga 1 month before, balik siya dito. Pag matod pa niya, nainingi kayo na. Ako nang mangayoon ang kamot sa inyong anak. Kaya ako siyang pakasalan. Mahalo na ako siya. O dili mo magmahay kay panggaon na ako siya. Karabi ang reaksyon sa akong mama. Ingnan niya akong boyfriend, wa kay batasan. Mag-schedule ka o kasal, wala ka ni kay pananghin. Pinako na ingnan na taka, partially. Pasensya na po. Pero this time, dili na gyud na ikaw ang masunod. Sa ayaw at sa gusto mo, magpakasal kami. Murag nasakitan pod ko sa maong istorya. Pero dili, ingon nga nasuko ko sa ako ang boyfriend. Murag nabugatan lang ko, kanang musugot ka o sa dili. Murag ang gusto lang na ko untaing nun nga, hinaot nga, mauyonan nimo kami. Pero, siguro na anapoy gamay kaligot-got ang ako ang boyfriend. Mautong na sulti niya ang ingon ato. Mauto pagkagabi eh, gawa na mong panihapon gitaparan gud na ako akong mama. Nako ma, ayaw na pag himuap nga isyo ang akong pagminyo. Pero dili gud siya musugot, mami. Maghilak, di gud daw siya musugot. Muling naging problema na ako karon. 2 weeks na lang, 1 week. Mauna ang adlaw sa among kasal. Unsa man ko kung di mo uban ang akong mama. May problema si papa. Pero matod pa niya kung di daw mo uban si mama. Pasagdan na lang daw ko no. Siya man daw ang maghatod sa ako. Ah. Para nga to sa akong bana. Muling gusto na ako ipangayo og tambag, mami. Pag-unsa ko. Unsa man ang angayan nga buhaton. Siyempre, dili pud unta na ko gusto nga makapasakit sa akong inahan. Pero sa sitwasyon nga ingon ani, grabe. Ready na ang tanan. So, kada kong problema. Unya ang mga invitation, distributed na. Ready na ang tanan. Ang adlaw na lang sa among kasal mo ay kipaabot. Kaliyog, mami, tambaki ko. Huwag daghang kaing salamat sa paghahatag o pagtakad. Niining akong suwat. Itinalang kutob kanimo matinahoron, Carmen.